Halos duha ka tuig human ang brutal nga pagpamusil patay kang retired Police Colonel Roland Balkin nga sasab ang Cotabato City Public Safety Officer niadtong Marso 2022. Nadakpan na ang sospek. Ani ang report. Pinasikad sa warrant of arrest nga gipagawa sa korte, priso karon sa Criminal Investigation and Detection Group BAR ang gingong sospek sa pagpatay kang Cotabato City Police Safety Officer nga si retired Colonel Roland Balkin. Nailhan ang sospek nga si Orlan Ayunan. Sumala kang CIDG BAR Regional Director Police Lieutenant Colonel Ariel Huesca nga ilang gipailam sa ballistics examination o cross-matching ang kalibre 45 nga pistola nga nakuha sa sospek aron masuta kung nagamit kini sa krimen. Kainumduman nga niadtong Marso 19 tuig 2022, gipaarakan ang biktima nga si Balkin samtang sakay sa iyang sakyanan sa Mother Barangay Rosary Heights, Cotabato City. Tad-tad sa bala ang sakyanan niini hinungdan sa kamatayon sa biktima. Ug samdan sab niadtong tungura ang driver niini nga usasab ka pulis. Si CIDG RFU BAR ay nagpe-prepare ng criminal complaint against Orlan Ayunan for violation of Republic Act 10591. As we all know, in the course of the implementation of the warrant of arrest, may nakuha tayo na isang caliber 45, isang magazine at several rounds of ammunition. Apan hugot nga gipanghimakak sa sospek nga may kalabutan siya sa pagpatay kang Balkin. Iyang giduga nga nadamay lamang kuno siya ug ang iyang pamilya sa away politika. Nagabitbit kuno siya og armas agig depensa sa iyang kaugalingon tungod sa rido sa iyang nakabangi nga miyembro kuno sa BIPAT kon Barangay Peacekeeping Action Team. Hindi yan totoo na nagawa namin yan. Bintang lang sa amin. Sa ano lang, sa politics lang yan. Nagagawa sila ng paano kami ma-down. Ang role namin dito is only to implement the warrant of arrest na inisyo ni RTC. Yung mga allegations niya, kung ano yung mga magiging depensa niya, wala na kaming, hindi na namin itatakel yung kasi sa korte na tinatakel yun. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.